Maayong buntag, kumusta? O karon na diritas pagpadayon sa to nga bugas gikan sa Good Samaritan. O medyo taud-taud po nato ning pangita no. Ang kini kaupat nato nga subject diri daw nga ato sa parking atong motor dia sa ubos. May asa dalo na lang nato dahan ang bugas. Okay, para diretso na ta. Balikan ta. Sige, sa kahon tani. No? Indot ka nga experience Igi mga higayon nga gagataga ka itong bugas sa motor. Balik na sa ta. Sige, saka. Wapo yung view diri. Ano yung bana dia? Sir, may muntag. Zen kahatol. Kanang namugay nag-recommend sa amo ba nga ikaw ang kamo ang patagaan sa bugas. Kay diri sa San Simon, 5 ni taga zona usa-usa. Pamo to sa barangay siya. Ang imong asawa. Sige. So, aman yung balay, sir? Kana. Okay, pwede talahos kamay, sir? Mas barangay ta sila murag kami iting. Maroon sa radio gapon yung partner, sir ba? Pwede na to ma-off gamay ang radio, sir? Hanga kayo. Ano, ubos na. So, sige daw sta. So, muna ang balayan lang, sir. Ano yung mga manok sa ilalo? Inyong manok, sir? Lagi. So, ano siya trabaho ni mo, sir? Ay, kung ano na, parang meron. Nanguma mo. Imong asawa? Mga gyapon, baol. Gyapon. Lagi ba, okay. Nga nga. Nakaanhigid mi din eh. I-recommend mi. Kailan mo ni Ma'am Cheremy? Dayata? Daba? Siya mo yung nag-recommend sa inyo, ha? Gwapo kinyong view dira, sir, oh. Gwapo. Gwapo kayo. Man kabarahan? Dili. Ano sa man na diya? Kana na anak ko, anak ning yawang donoran. Tawa. Pero, sir. Sige, sir. Din ako maglangan, sir. Ako na lang ning itunol. Ang bugas, ha? Salamat kayo, ha? Bugas, 5 kilos. Pila ka mo kanak ni mo? Nagkanak ng bata, kami. Ulo. Usar na kakana na. Pila mo nakakaw? Pero dahil sa inyong balay? Kung ano na isa na ko ka kamanghuran. Trabaho. So kaning 5 kilos mo unsa ni kadugay mahorot? Makami si mana po naman okay gapon kumbate gapon. Kumbate gapon ba? Pero sir dili lang mi mosugot nga bugas sa imong dawaton. Kay na pud may t-shirt dire, ha? Hatag ako sa imong t-shirt pod. Okay, sige daw. So ta daw sir, isapaw lang isapaw lang. Para okay ba? Okay ba siya, ha? Sige daw, suot be. Kamu ko'y bata po sa Manila, talaga. Dito day. Sige. Pwede po nini mo mapungkos ang bugas, sir. Itarong yung sinina. Itarong sabi. Ano ko langgam ni Sir Rider yo? Saan mo nga langgam ni? Limoko na. Limoko ni? Sige, ano Sir Rider, okay. Sige sir, unsay mong ikasulti na lang, no? Nga lakip kas na tagaan o bugas, no? Gikan sa Good Samaritan. Sige sir, unsay mong ikasulti, sir? Salamat sa naghatag ng bugas. Sige. Sige, salamat sir, ha? Salamat po kayo, no, sa inyong paguban. O palihog na lang po ko pag-share niya itong video. Kay pinagi pa lamang sa inyong pag-share sa video, dako na kayo ng kontribusyon nga magpadayon kini atong krusada ang bugas sa gikan sa Good Samaritan. Kini na lamang si Zen Kahatola. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.